Ang akong isugilon kaninyo, kabahin kang Apo-apaw ug sa mga manubo sa Mount Apo. Gisugilon kini sa mga katigulangan sa maong katilingban. Si Manama ang labing labaw sa tanan. Mao'y naglalang sa tanang mga butang. Gilalang usab ni Manama si Sandawa ug si Matutom nga malipayong nag-uban sa pagpuyo. Usa ka adlaw ni ana, nagsabot si Apo Sandawa ug Matutom nga magbulag pagpuyo. Ang babae si Matutom miadto sa habagatang Cotabato uban sa iyang mga anak nga si Blaan ug Tiboli. Ang lalaki si Sandawa nagpabilin uban sa iyang mga anak nga si Manubo ug Pagubo. Sa kadugayan, namamatay silang Apo Sandawa ug Matutom. Samtang nahimong buwan ng mga adlaw, ang mga buwan nahimong mga tuig. Ang yuta nga ilang gipahulayan, mitubo. Nahimo kining mga bungtod nga kaniadto wala pay mga pangalan. Ang mga anak ni Manubo nagpuyo sa tiilan sa bungtod diin gilubong si Sandawa. Ang ilang unang dato mao ang bantugang si Apo-apaw. Isip usa ka balangay, ang mga Manubo mituo sa labawng maglalalang nga si Manama. Gitamod nila ang mga anito, ang mga espiritu sa kakahuyan ug mga hayop, mga salog ug mga sapa. Gitahod nila ang tanang mga butang sa kalasangan. Hayde, hayde, hayde. Kanunay nanalangin si Apo-apaw sa mga anito. Og gitugyanan nila siya sa mga mapuslanong hambin, sa lain-laing dagway ug bulok sa mga bato, diha sa gamhanang bungtod. Ang kalayo makaplagan ilawom sa Sundawa, ang dalag nga mga bato. Ang Sundawa mao'y minanubo nga pangalan sa sulfur. Gitug-anan usab sa mga anito si Apo-apaw nga ang Sundawa makaayo sa mga sakit-sakit sa panit ug mga sakit nagkikan sa mga tanom. Kining mga dalag nga bato makapalayas usab sa mga daotang espiritu. Sukad ni adto, ang mga Manubo nagbaton nagdakong pagtahod sa mga balaang bungtod. Nagahalad silag panalangin kang Manama ug sa mga anito. Nagahimo silag mga kasaulugan aron mananghid nga manguhag mga bunga sa lasang ug uban pang mga gasa sa kinaiyahan alang sa ilang gikinahanglan. Gipasalamatan usab nila si Manama ug ang mga anito pinaagi sa mga kanta, mga awit ug mga sayaw. Makausa ni ana sa iyang paglakaw-lakaw. Nakaplag si Apo-apaw ug usa ka danaw didto sa kabungturan. Ug takulahaw lamang migabon ang danaw. Nahipulong si Apo-apaw nga naputos sa gabon ang kahanginan. Misinggit siya, "Ako! Ako!" Kutob sa maabot sa iyang ginhawaan. Ang kabungturan milanog sa iyang syagit. "Ako! Ako!" Sukad ni adto, ang lugar nga nahimutangan sa danaw ginganlan Agko. Mituo ang katawhan nga manggihatagong anito
Si Mahumanoy, siya ang nagbantay sa danaw sa agko. Sa mga talagsaong higayon, manalangin si Apo-apaw sa mga anito, aron manghulam og mga kagamitan para sa panimalay o pag-uma. Ingon man, mga maanindot ng mga sapot. Mamutol siyag sanga sa kahoy indang, o iya kining panitan, og maghimo siyag hayhayan, gikan niining maong puti nga kahoy. Day, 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 pagkaugma sa buntag, mamata na lang niya nga naanay mga maanindot nga mga sapot sa hayhayan. Mga kasangkapan sa pag-uma, ug mga tulunggo nagtapok na sa alampuanan. Gamiton sa katawhan kining mga tahom nga mga butang, alang sa pagkaat kalo, usa ka kasaulugan sa pagtanom. Ang tanan nilang hinulaman nga mga butang ilagyong iuli paghuman sa pagpananom. Nagpadayon kini nga sa mga katuigan. Ang katawhan manghulam og mga butang o ginauli usab nila paghuman sa kasaulugan. Apan, usa ka adlaw ni ana, dunay wala nag-uli sa ilang gihulaman. Busa, giundang dayon sa mga anito ang ilang pakiglambigit sa katawhan. Nasubo si Apo-apaw niini. Sa iyang panalangin, nangayo siyag pasaylo sa mga anito, apan wala siya gipaminaw. Busa, mihukom si Apo-apaw nga mutungas sa bungtod aron makighan na hinabi sa mga anito. Milabay ang mga adlaw, apan wala na siya mahibalik. Nahadiin-diin na pagpangita ang iyang mga anak kaniya, apan wala gayon siya mahikaplagi. Gialam-alaman na lang nilang ilang kaugalingon sa pag-isip nga tuan na sa langit si Apo-apaw uban ang mga anito. Sa paghinumdum kam Apo-apaw ug sa anito nga si Sondawa, kipanganlan nila ang bungtod ug Apo Sondawa. Sa pagkawala ni Apo-apaw ug sa anito, ang balangay nakasinatig kalisdanan. Midangat kanila ang kagutom, walay mitabang kanila sa panahon sa ilang panginahanglan. Gikinahanglan nilang tabangan ang ilang kaugalingon. Busa, ang mga anak ni Apo-apaw, ang upat ka mga dato, si Dato Unggi, Dato Panggilan, Dato Ogwon, ug Dato Andot, uban sila Bai Ida, Bai Laduman, Anong, Ipos ug Aglay, mihangyo kang Dato Saud, nga adtuon si Dato Abulan sa Davao, aron manghulam og mga kasangkapan gikan kang Dato Andi, nga usa ka magubo. Wala sila gipakya sa manggiluloy ong dato nga bagubo. Gipahulam silag mga kasangkapan, gipasapasa sa mga manubo ang mga kagamitan ug ilang giugmad ang ilang kayutaan. Human sa panahon sa tingtanom, gipang-uli nila ang mga kagamitan sa pag-uma uban ang daghang pasalamat sa buutang Dato Andi. Nakat-on sila sa kasinatian sa anito sa angko. Yano lang ang panimuyo sa mga manubo ni adtong adlawa. Uban kanila, si Bai Laduman, ang maanyag nga anak ni Apo-apaw.
Usa ka adlaw si Dato Maligon, usa ka buutan nga lalaki nga taga Magpet, buot mga sawa sa bae. Kisabut-sabutan sa upat ka mga datong manubo ang tanyag sa buutang dato. Og mihukom sila mahimong mga sawa si Dato Maligon kang bae laduman ubos sa usa ka kondisyon o usa ka tulumanon. Kinahanglang magtukod siya usa ka pandayan alang sa mga manubo. Tagaan aniya kinig mga sumbanang puthaw ug magtudlo siya usa ka panday nga mudumala sa pandayan. Og sa paglabay sa mga adlaw natukod ang usa ka pandayan. Naghimo kinig laing-laing matang sa mga kagamitang may suwab ug mga sundang, kasangkapan sa pag-uma, mga tungkaling o gagmitoy mga lingganay. Ang kasal nila Dato Maligon ug bae laduman usa kasadya nga kasaulugan. Sukad ni adto ang balangay sa mga manubo na baniog gumikan sa ilang kahanas sa pagpanday og mga kagamitan. Ang ilang mga silingan muduaw sa ilang dapit aron mamalit o ibaylo ilang mga hayop ug ubang kabtangan sa mga kasangkapang panguma nga paghahigmuon sa panday. Ang mga manubo hangtod karon nalimuyo pa sa palibot sa Mount Apo uban sa ilang mga kasangkapan sa panguma ug sa ilang diwa sa kakugi. Hambin ang mapasalamaton ug matinad-anong kasing-kasing, magatamod sila sa ilang pulong. Kang manama ug sa mga anito. Gitahan nila ang ilang gugma ug pagtahod hangtod karon. Nanimuyo silang makugihon, hambin ang habog nga mga paglaom alang sa malinawon ug malipayong kinabuhi.